sa panahon nga kita naas kalisdanan, gusto sa Dios nga iya tag rescuehon. Di tatalikdan sa Ginoo kung kita muduol ngadto kaniya. O kung sa paygaingon, gisultihan ni Isaias ang hari sa pagbutang nga na sa iyang hubag. O ingon siya diri, papiliti nga na, ingon siya, gibutangan niya papilit nga hinimo gikan sa igos ug mamaayo siya. Iyon ana igsuon ang kagamhanan sa Ginoo. Mo nang importante maampo ta adunay pagtuo ngadto sa atong buhi nga Dios. Unta ato nasabtan ang pulong sa Ginoo nga sa diin ang atong tima igsuon